giandam niya. Ug dadon ka niya unya, sa langit nga giandam niya. Diin wala na'y motulong mga luha, dito wala na'y problema, kalipay ang maang punta dito sa puluyanan nga. Giandam niya dito sa puluyanan nga. Giandam niya dito sa puluyanan nga. Giandam niya. Mga igsoon, daw lisod man nga moadto og langit, lisod man makasulod sa gingarian sa langit. Apan igsoon, dali ra gyud kayo ni kung atong isubmit ang atong kagalingon ngadto kaniya ug mag-ampo tak sa kanunay nga tinud-unay gayud. Igugmao na to ang Dios sa tibok natong kasing-kasing mga igsoon, kay kung nga doon na tay gugma atog yung masunod ang iyang mga kasuguan. Amen. And if you are blessed, Don't forget again to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all.